Hala, daganag lang sunis ni Kit, oy. Lambi siguro kayo na ba? Wow! Mangayo, day ko ba? Medyo gigutom po ko ba? Bidaw, be? Danghana, nani, uy. Uy, Kit. Uy, Kit. Asa makadigikan ni mong kuan bilang sunis? Lagi palit ko, mama. Gipalit ni si mong mama? Oh, Sana all. Binuang. oh. Daghan man ikay nilagay. Hey! Ay, mabusog ko. Para mabusog ka? Oh, Uy. kuwan ko, O ma. sa'y lasa ni, tamis ni o aslom. Tampis kayo, uy. Mura, sukaran. Iya ka, oy. Murag yaso ka rin. Patilaw ako ani ha. O sige, kanan sa tilawi ha. Basig puro to nimo. Lagi, kanira lagi akong tilawan. Dili na ko nang hurto nung nasa silupin. Tilawan na ako ni Bi. Daw, tinuod ba ka ako? Mura ba ni yaso ka rin? Yung kagyaso ka rin, mura mo lagi ni gilimunan. Grabe tao. Asam lidang na. Ate ko, kining bataan yo. Kanang asam ka tinod gikan na mo lang sunes. Nganong aslo man kay na. Kung pinalita si mong mama dapat tamis na. Di ko, gani na ko sa punuan. Na mao na ron bantok ra kay aslom. Asa man pud ni nga punuan nimo gikuha be? Dito sa layo, oh. Pangakaw. Ay, katuod ko ana ba. Murag namali jud kag gikuhaan ba kay pwede. No ko ka aslom. Mali kag punuan gisa kaan ani ba? Ako daw manguha be. O sige, koy. Apila ko ha. Ilan ta ka? Ngano day ka ni dili ka makaon ani. Pili. Kay Tamis. tamis o aslom. Aslom. Oh, aslom labay na mo ang pag manguha ko to. Sa man eh? Kamita. Imbo na ko ni sumket. Oh, Ta sige manguha sa ka. Moban ka dili. dili. Di ka moban? Ay, maupang. Moban ka? Dali pasulat sila ka bantam. Bali ni, koy. Oh, tama namin si Dilas. Mababa Kanay ko. bato ay ka, kanay bato si Dilas. Koy, mababa ko, koy. Baba ka? Oh. Sige, Ako tunduan. di. Kuan. Tunduan ti ka kung sa'y punuan nga tamis ha. Oh. Hey! Tarong! Tara! Kit, asa na ni Dapita? Ako asa. Sa, Naan. sa unahan. Ay sa, asa na ni Dapita ba? Di ko kakitagon. Damay kay mo, matapunan ako mata. Hoy, burag mauna na nga punuan kit oh. Wow! Oh. Tamis kay nagbunga kit. Banguha ta. Oh, sabutan mo na. Hoy, rambutan ta ka, ramo ka. Dili man na rambutan. Sabutan na. O si sambutan. Rambutan, dili sambutan. Taka naman ka, tapad na ng rambutan, nay lang sunis kita ka na oh. Kita ka wala. Hey! Kakita. Oh, kada atok ko ang kitamis na. Oh. Tara, naikuan oh. Naibunga oh. Ay sa. Kung si tawag di mo ane? Kuan mo na, sabutan. Taka man kag sambutan, rambutan, pero kay daot man ni ilabay na to ni oy. Ay sa manguha na tag lansunis to daw, daghan na sa lansunis oy. Oh, sige baba ka diri baba. Oh. Ako sa kuha. Kit, paminaw ha diri ara ka. Tan-awar ako dito ha pag nay tao, ingna dayon ko kay moambak ko ha. Hey! Mangawat rabi ta diri aki tamis kay nigbunga. Hoy, paminaw ba? Initi ning bunal oh kaniyo. Oh, kana. Diri ra ka kay pag naidog bunali ha. Oh, Hey! diri ra ka kay musakan ako. Ma, kuan ka, ma. Haslok. Dili ko madlok, musakan ako. Oh. Matay habuga pag kayo ani ng sunista oy. Kakabi. Ay, Pilson. Anak ko, dangan ako ha. Lagi ayo sig saba dia. Daganon lagi na ko ni kuha, basta ayo lag saba. Aha! Ikaw ni tigkawat ko na sunis dia, ha? Lakoy na taa. Dagan. Ha? Pastor. Pilin. Dagan na, hoy. Ayaw ko biyahin. Karong ka, ikaw ni nagapanguha dia, ha? Oh no! Eh, no? Naog sa tagwaya, oh. Ay, ate. Kol, di naman ko ka na ukuloy. Ah, binuang adik ka daog. Atik na yun kasakam, kay ka, di na nung kanaog. Wala lagi ko ng ate, Kol. Ate, maniyoy, may pagwag na lang ko ng wag lang sunis. Tinoy, maglisod ng tagnaong. Kol, ikaw man itong naong, Kol. Ah, basta naog da, pag hinahinay lang, kay basig ako pa makabayad, papiang ka, naog! Pagdali! Dali, dali. Dali, kapatid ko. Kapatid
Ay, pasti. Agay. Ay, panuhak ka? Panuhak ka? Ikaw nagtanom, ane? Huwag mo kayo katilaw na ako nagtanom, ikaw may noon!